Natumpag kining retaining wall sa usa ka subdivision sa Bukirang Bahin sa lungsod sa Konsolasyon. Apektado ang tapad nining pabuyan og nabalaka usab ang nagpuyo sa ilang tupad. Ang report ni Nico Sereno. Kini ang itsura ning kural sa usa ka housing project sa Saksak Konsolasyon nga kalit nga nalusno og mibigay. Mga unit Semento, na balay? bato ug inabono nga yuta ang mitabon sa babuyan sa ubos nga bahin. No? Subdivision, Gitumbok nga yeah. hinungdan sa pagkalusno sa gibanabanang 13 meters nga kural ang sunod-sunod nga pag-uwan karong bag-o. May moabot sa 12 ka mga anay ug kapin sa gatos ka mga baktin ang maong piggery apan pipila na lang gyud ang naluwas sa tag-iya. Wa na nila makuha ang kadaghanan sa mga binuhi kay ang uban na trap na gani ug dili na ma-retrieve. 12:30 to 1:45 pila man sobras oras. Wa gyud bisag usa. Nga ninaog pagtuktok pag-ingon ma'am, palihog ma'am, bakwit mo din ha kay ang among retaining wall mo collapse na. Nabalaka ang tag-iya sa istruktura, labi na nga ang kural halos midikit na sab sa panimay sa tupad. Nagsinag kuto-kuto niya. Medyo nagduda ko. Kuto-kuto niya paglipot na ko ngadto sa kuan. Nanay natagak ng mga anak ka taas niya, mga anak ka lapad ang kulong 3 minutes so tingay kana to akong pag-ingo out. Mao to. Collapse na gid siya. Collapse gid siya. Kung damage sa inyong babuyan sir dako-dako kay na. Moy dako-dako kay daghan man to mga anay ko kanang anay lago di kina mo tinagamay nga kos anak sa usa na 20 ko na. Nag-inspeksyon na sab sa lugar ang opisyal sa Konsolasyon Disaster Risk Reduction and Management Office. May mga remedial measures sila nga isugyot sa maong yuta, pagpalig-on sa paril sama sa pile driving. Gibutyag sab sa ilang labaw, ipahunong una ang konstruksyon apan makapadayon ang developer sa clearing. Pile driving, pile drive kanang semento bitaw nga pareha na sa mga bridge nga square. Mana palubongan do usa pa mag-construct sa actual nga retaining wall. Kay mo resist man gito siya tungod sa kalawom. Kana ron wa man guni sa resistance kayo. Ang gagmay ra man lang whip hole bitaw kanilang lungag-lungag. Mora man gini siya magkuan murag kanang drain ba. Samtang nangayog dispensa ang tag-iya sa nahitabo ug misaad og tabang sa naapektuhan nga pamilya. Andam silang mutuman sa unsay lakang sa munisipyo ug mopaaprobar og bag-ong disenyo sa tukurong kural. Wa na mo ma-fully anticipate is ang grabe nga volume sa tubig. Brought by the abnormal rains lately. Late na mo na kuan ba na realize nga kanang kabigayon na gid siya ba. Okay, siguro sa maguto ka gabi since last week. Wala to me excuse. It's just it's a force of nature nga ligid kalikayan mga likulata yun ba because we targeted the summer kanang kuan months unta. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.